Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Niya na siya sa Pilipinas. Nauli na siya. Excuse me. Oh, ikaw? Okay na kalala, Dolor? Perting okay na apo. Okay pa right. Kana mo na akong gusto nga happy lang talala, Dolor. Peace and love. Utang dining dapita. Siyempre. Oh? Dali ra good be apo, dali ra. Ay, nga naman. Padool ra nako. Nga naman, lala. agapito. Nga naman. Ali. Tinangga gede ka apo. Pinangga puti kalala. Kamong duha ni Mama Carmela akong mga love. Sorry ha. Nasayop lang ko. Dili man da ikaw nga kung kaila. Pasaylo ako. Hey, wow ba ya? Dili man da siya si Rinaldo. Naunsa man ang akong mata. Si Rinaldo naman ang makita ini. Ay, sa'yo pinuon kong kaplita. Balik ko sa akong tilingkuran. Unya na ko mabiyak din eh. Gaganahan pa ko magtanaw sa bawat. Kini, si Chief Ojrak, Sir Ronaldo. Mayon, o sumay mo desisyon. Padaon tayo ni Sir. Kung dili, di mo buhian si Miss Aida. Doon na si Kadlaw din sa presinto. Angin ni sa pagkauson. Kaya wa pa man ka mo file o kiha batok niya. Oh. I-release lang siya, Chief. Ginoon lay bahala sa tanan. Kung mo cooperate siya sa inyong mga kauban, labi na nimo, huwag niyang isulti ang iyang mga kauban, kana malipay ko. Pero kung dili, huwag ko mahimo, Chief. Ingon niya na kabutan si Sir Rinaldo, ma'am. Iparelease na lang kaniya. Iparelease ka din eh. Kaya wa man siya mo file og kaso batok nimo. Gawaston ka na, ma'am. Kini, si Chief Ojerax. Mo yun. Ako pa nimo. Mo cooperate ka na lang. Aron himuon kang state witness. Maugamay na lang ang tuig sa imong pagkapriso. Sige na. Kini, si Chief Ojerax. Mo yun. Gawas na diha, miss. Agapito, taod-taod na nga wa ko makakita ni Sir Rinaldo nga maato sa inyo. Pitaw? Nabisi po siguro, no? Basin. Tood ay. Na ako'y plano, Agapito. Unsa man na obre? Mga ligo tagdagat. Nya asam sad? Mangita kong venue. Kasi atong kauban. Kita rang duha good. Ayamat. Pag-aam tagi gayon. Kita lagi yung duha. Sigbalik. Bitaw. Kung kita lang duha, dili. Di ko maawa og kaliguan eh. Naaman ko'y brieflito nga tagahawak. Mautoy akong attire. Katawa. Joke ra, uy. Aw. Akong dadon sila si mama ug papa. Ingon man ang ako mga manghod. O gasta po sila sinang Dolor o sinang Basilia. Tinood. O lagi ng Basilia, ng Dolor. Makasulob ni Yud kag tupis ani, Lala Dolor.
Oh, ay, sure, jud na. Sure ko. Ay, Magtupis jud ko no. Unya ako ha, magpalupig bago di ay ko. Bitaw. Sa man, si pagtuon ninyo nako. Karaan, saban ni, ay, nasaag naman ko. Taka na Asa wala kang naman istorya na, di, oy? Dolor. Ha? Ay, ako, magtupis pug ko, BFF, Dolor. Ay, Okay. tuod, Okay, man. Inig adto na to. Magpakuha tag video nga nagtupis ta. Unya, magpakudak pud ta. Aw. Hehe, kudak. Karaana sa ng pakudak ng Basilya, uy. Ako anday yung nga nanay magpa-picture. Picture. Picture. Oh, picture. Picture. Og unya, ipada na to sa dating app Madidalor aron makakita na tag afam. Unsa? Unsa tayo mong gisulti ng Basilya? Dating app? Oo, bre, dating app. Diin man po ka naibaw anak nang? Ay, sa akong pag-umangkon nga naminyo og afam. Si Cindy? Oo, bre, si Cindy ba, Cindy? Tapa. Ah. Tapa. Magunsa man taan ng dating up made. Ay, makichat-chat lang gutag mga foreigner madi, mga afam ba. Hala na. Unya ng Basilya? Kung doon ay makagusto nga foreigner sa imong Lala Dorol na noon. Dorol? Ha? Lala Dolor Agapito. Taro nga made. Unya mag-afam pagyud. Unya mo ingon nga magpakasal niya aw kasal dayon. Unya adto na dayon puyo sa Amerika si Madidolor. Amerika. Amerika. Unsa? Di Yes. ko musugot ana oy ng Basilya. Oy, Di ko musugot nga makalagyo mi ni Lala Dolor. agoy na amay ni Babag Lapu-Lapu nga wa pa gani mi makapadasa mo mga picture ni Madidolor. Bitaw. Bungo itoy. Chip Ojirax! Chip! Unsay tuyo? Chip, gigutom na ko. Oh. Kini si Chief Ojerax, mangutan. Lagi. Okay ka dugo ka moto nimo kaon dinhi. Wa lagi Chip Ojirax. Na. Di balasa ba yan nimo, miss? Ah. Wa pa ko'y masuko. Kay andyan ito ra mo dinhi. Si Girly Rax. Magipalit pa. What lagi niya kung mabutos Girly? Girly Rax. Ojirax. Gunsa ka ni silang duha eh. Ay, gutuman na gid eh. Madidolor. Awa, Madi, tan-awa. Hala! Pagpili diha Madi kun unsay ganahan nimong isulob nga tupis. Hala. Kagrabe, anak. Madi Basilya ay. Mga seksyon na po kay na ay. Oy. Ngay, seksyon ay makita atong tinai, anak. Oy, hala ha. Doon na ba di tupis nga tabunan ang tiyan? One piece na Madi. Ay, diin mapagkaan ni Madi. Ay, Kadaghan ba ini? mauni mga pinada ni Cindy para nako Madi. Umao ba? O kato Cindy ba? Oh. Dugay na ni pero akong gitaguan sa parador. Ay kani ay mauni ako Madi ay kani tawa. Oy, Ah. ayaw ha. Oy, ngano? Ginoo ko Madi Basilya. Kalain, anak. Lain good taon tanawa. Ako ning isukod ha. Ay. Dili lagi nila in tanawon Ay, Madi. ay. Lindot kay ni awa ha. Hala na. Mag-search ko resort ka ng nindot og naay swimming pool og dagat. Ayaw na ubri oy kay doon na tay kuyog ang mga senior citizen. Mangita lang kutag ka ng dili pod layo, good. Nya, dagaton ba na sa Lala Dolor. Magsuka na siya basta mo biyahe basta layo. Mao? Hmm. Oh, sige lang. Nag-search pa man sa ko diri ka ng dool lang og nindot nga kastayhan overnight. Kadugay ba ni mong nigawas diha, Madi Basilya? Ay, gawas na diha. Ay, pero nagsukod ra ka stupis. Charay! Jesus! Look at me, Ginoo ko, Madi Basilya. Look at me. No, di ko mo look at you. What do you think ha? Ay. Ano sa tingin mo? Ay, Jesus Maria Joseph, Jesus Maria Joseph. Grabe ha naman sa di mo madidulor. Makapanguros man tayo ni. Ay. Kaduha naman ka ng oros. Pero Ay. tanawa, dili ba nice Madi?
nice. Kalain ka lang. Ano mo Oy. tanaon, maday? Lain ka dyan, Ang maday. silain ba? Ay, Lain kayo. tepa mo. Tuyo ko, ha? Ay, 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 Tuyo ay, ko, ha? Sama, tuyo. diba? ala, Sabi ala. mo kong nalipong. Ay, Balik. Diba? Barag-barag mag-iyo. Pero nindot kayo akong tupis na, madin. Barag-barag og rayok. Nangupot na bitaw ko. Ay, uy, hala. Nindot ang toothpaste. Pero ang nagsulob, gagdanon og plansa. Unsay gukdonon og plansa, madidolor. Ang imong lawas, gumos kayo, iya, nangunot. Nang Basilia, dito ka gikan sa ila agapito? Oh, dito. Naa si agapito sa ila nang? Bot. Tempa. Nganong mura makagisapot ng Basilia? Uy, hala kong kalain. Giwag-outan man ko. Chef! Chef Ojirax! O, saan masan? Nagkakaon ka na, miss? Di ba? Nagkakaon naman ka? Mahimong makiksulti na ko ni si Rinaldo. Kini, si Chief Ojirax. Oh. Mayon. Bahin sa unsa man na. Ning mga oras na. Natog na ron si Sir Ronaldo. Ugma na lang, miss. Karon man ang akong gusto, Chef. Bahin sa unsa may imong pagkisultihan ni Sir Ronaldo, miss, ha? Musulti na ko kinsa akong mga kauban sa pagpangawat sa jewelry store ni si Rinaldo, Chef. Oh, uy. Miss. Kini, si Chief Ojirax. Sure ka, miss? Musulti ka na. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!